Hello mga kabishi, karong gabi una maki-join me sa party sa birthday sa mong uyuan. Kay birthday man karon, nakatapok na pud mi dire, gasunod ang birthday ni Yaya ke. So tiba makakaon na pud mi ani. Oh, mo ni ilang handa. Nami ani tanan mga kabishi. Wala po isa ka vlogger ari o. Mana kanang naka-red may among birthday boy. Yung asawa na kapal. Ha? Sige lang. Video ka dai? Oh. Birthday ni Yoyo. Ni Yoyo. Oh. Happy birthday yo. Yan ang asawa ng katapad. Birthday ni Yoyo. Kapila ni mo ron yo? Kapila ni mo? 68. 68. Tumiyagi kang Yaya payment to 65. Sunod lang. For today's video, kita na po silo-sila ni. Kinakusgang bisita. Ngit-ngit. Si Bibi. Nay bata nay bagong nanganak kare bawal ra ba ni? Dili lang nato i-plus kay bawal ang mga nay bata gagmay. So wala pa mi nangaon kay naa pa mi gihulat. Kahulat mi sa kamang anak ni Yaya Fe nga tuas tabid. Ongoing na siya. Arita sa kusina guys, naa sila dire nang gitabi mga kabishi. Ay, bilis ka no. Naara man din na. Ngaon na mere ron. Sige na, abrihin na mga una tag una-una. Unsa ra ka? Mga una kuno ay pasilin adto kay patukar silin lang balay dayon with disco light. Sunuli magtuwa dito. Ay, sa nilas na ya. Okay mga kabishi. June 12, Independence Day. Today's update. Siya mo ginasumpa di ato.